baila. Nalimot ko po. May buntag sa tanan. Sa imong kamahalan, ang subirin o nagbuhat ngayon sa langit ug yuta sa akong pagyukbo. Ini usab sa akong pagyukbo. Sa atoang His Majesty Royal Highness King Dato Kuluban, uban sa inherent rights ni Royal Highness Prince King Freddy Salvo, ug usab sa Queen's Kingdom o sa mga majesties sa tanan nga langkob sa Maharlika Tribal Kingdom, mayong buntag kanatong tanan. Una sa tanan, akong i-congratulate ang mga bagong na koronahan o ang nang-promote ng mga hari nga diin nakita sa kahitasan ang ilahang mga pakigbiso nga hangtod karon nagpadayon. Ug usab sa mga bagong na koronahan ng mga rayna. Ang atuang paghatag niini o kagahom sa mga hari nahimong rigid gani pag-adto namo sa lanaw dili man unta plano na ako matug lanaw nung naabot ko dito kay akong tuyo ang usamis apanaan ako sa corner sa tubod di pud pwede nga moadto lang ko sa usamis nga dili matambungan ang lanaw. So usa sa ato ang mga kauban nga usa-usab nagtuon sa Biblia nga si Dato Masulaw sa Iligan. Siya nga king dugay gyud kung nagtuon anang hari anong saserdote. Nganong naay hari nga saserdote pagyud. Ingo kana masabtan na nimo karon. Motong interesado gayud siya nga maapil usab. Mo nang kagabi naay mga diskusyon nga ngano man ni nga dinalian ang mga padayag o pagkuha sa mga hari nga diin duna usay kagahom nga mahimong ministro tungod ana nga kasabutan. Kay wala man miingon diha sa Pedro nga mga saserdote. Wala pud miingon diha nga mga hari. Nganong hari unong saserdote? Kombinasyon kana sa authority. Kay ang Kristo mismo usa ka pangulo nga saserdote ug usab hari sa mga hari. Ug ang sumusunod niini kay naa man niya kagahom nga gipantala dinhing yutaa mao usab ang mga designation. So ato lang gisunod ang sistema nga diin iyahang pagamanduan. So dunay ginganlan nato og espirituhanon nga lamdag kay ang Espiritu Santo nga gipadala, wang balaan nga espiritu nga gipadala, nahimo kitang tanan. Kay ang matag usa ka hari murag lusok sa kahayag sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mahimong kana dato makabugto, mahimong kana dato matultulan, dato itunda sa lunay, lusok kita. Kung hiusahon ka ng lusok nga kahayag, tibuok nga kahayag, mo ka nagimanduan sa Espiritu Santo. So ing ana, naghawid ta og murag buhok nga kahayag, gikumplito tatanan hantod matibuok kana. So ing ana ang pamaagi. Nalipay lang usab ako nga dunay gigiyahan nga tao nga makusganon gayon nga guide sa ato o gituhuan pagyod siya sa Cooperative Development Authority. Once nga ayahang ihatag nga pamaagi o iyang ihatag nga sistema, ang CDA approve diretso basta gikan sa iya nga usab karon nahimong hari. Dako ka nang giya. Usa ka na ka presidente usab sa Golden Transport Cooperative. Gani ang programa na among diskusan nga kumahimo lang unta nga tanang membro sa Transport Cooperative. Usa sa nga mahimong mga sakop sa ICCIPs. Actually sakop man tadaan, wala lang madokumento. Mo kana nga iagi gayud sila ritual. Kung kana siya madokumento, ang kagahom niini pwede nga kana pangayoon nato ang tibok Pilipinas di na kinahanglan provisional authority. Kay ang kagahom nga naghatag niini ang kagahom sa Maharlika Tribal Kingdom. So daghang programa gani miingon siya nga king
kung magawas ang atuang CDA, pwede man ko magpadagag sakyanan, pangayuan na to grant sa gawas, nga dunay maharlikag yun nga sakyanan, nga magdagan sa Bukidnon. Kung dili man na imposible, labi na gamito na nimo ang authority sa ICCIPs. So, mo ka na atong mga sabutanan nga niduha diretso ang agri-cooperative gikaluhaan dayon og transport. Naduha. Kung ato pang isulod kang King Makisig nga cooperative, so didaghan na dayon. Kung i-consolidate na tanan mo gawas ang federasyon, nga gikan sa cooperative nga hospital, transport tanan, usa na kana ka governance nga diin dunay ekonomiya dinhi sa sulod sa Maharlika. So bantang na ang pamaagi. Nakahayag nga diin ang gipaningkamutan sa mga hari kaniadto mo nang ang uban nga ginganlan na luya o napukan kay nakatutok sila sa ikatulong nga bahin sa kasabutan. Ang sabot manggod, ingon manggod ang Ginoo pangita ang gingharian ug ang pangamatarong ug ang tanan. But pasabot tanan ginaas in tanan. Maayo imong lawas, maayo imong panginabuhian, maayo ang tanan. Tanan may giingon, wa may ingong pipila lang. Ug ang tanan igadungag diini. So ang naa na kita sa execution sa tanan nga igadungag niini. So gi-establish nato ang gingharian, i-establish nato ang dadantulan court nga moy muhatag og kagahom sa ato ang mga gipanglihok karon og ang cooperative moy muhatag og ekonomiya nga din ato kanang suportaan. So makapalit man gani tag duha ka case nga beer kada birthday kana pa bang pila to 100 naman siguro to mayroon nun sa ma-establish lang ang cooperative. So gamay. So ato nang tabangan. Siguro adunay mga pamaagi naaday kang King Tigre o napagay manukan si King Tigre mugawas ang cooperative na pud sa kining sa mga mananap ba o livestock. So kana siya manggawas na tanan fishery manggawas na kay ang cooperative usa kana ka brainchild ni Dr. Jose Rizal. Ang iyang gusto utang mahitabo sa Pilipinas kooperatiba. Nganong kooperatiba? Kita manggod tanan tag-iya. Ang nahitabo karon sa atong mga bangko ang tag-iya usa ka ahensya nga mao ang gobyerno sa Pilipinas nga ang Republic of the Philippines. Gisudlan dayon sa mga private company ba or private entity pinaagi sa mga shares. Mo nang kita watay kalibutan ni ginansya na ng land bank, gipangkawat na ng land bank, gipangkawat na ng DBP o giunsa na nila naut-ut na ang atong gobyerno wa gitay kalibutan. Matud pa ni Rizal kung mahimo unta nga ang tanan nga klase nga panginabuhian ug tanan klase nga makabenepisyo ang tao cooperative dapat gikan sa hospital cooperative apil ta sa tag-iya gikan sa seaport gikan sa airport hangtod na sa mga bangko. So mugawas gayud ang cooperative bank. Kung mugawas ang cooperative bank doon ako isay-say ninyo kasi sunod may tabo. So di lang nako taason akong pagigpulong kay daghan pa mang mamulong maingon ko sa usab nga congratulations. So daghan na executive, daghan na pud may magpalabad sa ulo. Salamat.